Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Maayong hapon sa inyong tanan mga kandusanan. Aduna na pud kitay letter sender nga taga Mapaso, Santiago, Agusan del Norte. Ang iyang sulat mga kandusanan mao kini. Dear Ate Like a Burn, ako di ay si Carla nga taga Mapaso, Santiago, Agusan del Norte. Ang problema ko po Ate Like a Burn, itong mga taon na palaging naninira sa aking buhay. Isa po akong beautician Ate Like a Burn na marami akong customer. Ate Like a Burn, natingala na lang ko nga wala nagyudi ay ko'y ulong nga naglakaw-lakaw aning kalsada. Ate Like a Burn, natingala na lang pud ko nga nakadungog kog istorya nga usa na pud ko gidaot-daot sa mga katawhan. Nga mga tao nga dili ganahan sa ako. Usagid nako na siya Ate Like a Burn nga gikahisaw-an sa akong lugar. Bisag unsa na lang gyud ay nimo nga pakita nga unsa ka kaayo pero daot gyapon da ika sa uban. Ang ako manggoy Ate Like a Burn nga no nakahuna-huna man ang uban og daot sa ako, nga wala man gid unta ko'y problema kung ila kong duolon. Party sa ilang buhok Ate Like a Burn. Ate Like a Burn, wala gid ko makatuo nga ang mga tao nga nagdaot daay nako, usara pud daay sila nga muduol diri nako. Usa gid ko ka beautician Ate Like a Burn sa among lugar. Nga natingala na lang ko Ate Like a Burn nga nung nakaako sila og pagdaot sa ako, nga maayo man gid unta na ko sa ila ug unsa ilang problema sa ilang buhok, na ang magid unta na ko mo sa guban sa ilahang buhok. Natingala na lang ko Ate Like a Burn nga nung niabot sa Pikas Barangay ang ilang pagdaot diri nako. Ate Like a Burn, natingala na lang jud ko nga wala nay halos nga nagpagwapa diri sa nako kay usa na man dai ko kadaot dito sa laing lugar. Nga ila kong gidaot gumikan dakuno nga dili ko maayo nga pagka-beautician. Usa daw ko nga manununog og buhok ug magpanghunhon daw ang mga buhok sa mga akong mga customer. Mao na Ate Like a Burn, nagpadala jud kog sulat diri sa kandusanan istasyon kay aron ko malinawan. Maayo man gid unta na ko Ate Like a Burn sa ilaha. Kung naamang gani diferensya ang ilang mga buhok Ate Like a Burn, normal man gid Ate Like a Burn nga naay gamay nga mahitabo sa ilang buhok gumikan sa ilahang mga color sa ilang mga buhok Ate Like a Burn. Nganong nabot magid sa punto Ate Like a Burn nga dakuon pa Manila og istorya iabot pa Manila sa laing turok. Ate Like a Burn, maayo ba kini ang ilang gibuhat diri nako nga pagdaot?
Bisag ako atilay kabring, wala na ko ganahi sa among lugar nga mangustomer gumikan sa ilang pagdaot-daot diri nako. Maayo pa sa laing lugar atilay kabring kay makadungog pa man ko sa laing tawo sa laing lugar nga okay ra daw ang akong trabaho, wala daw problema. Nga naman at ilay kabern nga nakabuhat man gid sila nako niini. Mauna at ilay kabern nga wala gid ko'y laing plano nga magsulat na lang jud ko diya sa kandusanan para malinawan ko ug mahibalo ang mga katawhan sa akong kahinakit sa ilang gibuhat diri nako nga panglibak ug pangdaot. Ang ako lang untan at ilay kabern wala na pud unta nila giabot sa laing barangay. Aron lang pud untay na di pud ko madaot sa mga tao nga wala pa nakatisting sa ako. Kabalo gid ko at ilay kabern nga nasuya gid na sila nako. Gumikan lagi at ilay kabern sa akong kabisi nga di na nako sila ma-entertain. Maura ka na ang akong sulat at ilay kabern nga gipadala diya sa kandusanan. Ug salamat sa akong pagtag-aw sa imong pagtagad sa akong sulat diya sa kandusanan istasyon and more power sa kandusanan. Ug mangayo ko gamay nga advice diha sa inyo. Ug daghang salamat sa inyong tanan. Maayong gahapon diha kanimo Carla nga taga Santiago Lapas, Santiago Agusan del Norte. Ang problema nimo Carla about kini sa imong sa mga tao nga nagdaot-daot gumikan usa ka beautician. Ang ako i-advise diha nimo Carla, pasagdi ka ng mga tao nga nagdaot-daot kay kana silang mga tawhana nga nagdaot-daot sa imo, usa pud sila nga nainggit. Nga dili makaako og duol diha nimo, mao nang mangdaot na lang pud sila. Karon ka masiraan ka sa laing mga tao para ingnon nga daot ka ng maninira ka nga pagkatao. Ang ako i-advise sa imo Carla, ana na lang ayo ipamugos ang imong kaugalingon kay imo ng talent, dili gid kabayran ang kanang imong talent ug di sila makakuha ana, imo ra na. Ug ikaw ray nahibalo kung unsay imong gipangbuhat ug unsay imong trabaho. No? Unya, ang kanang mga istorya-istorya sa mga tao, ang ako lang ipakita kung unsa ka nga pagkatao, no? Ipakita ang imong trabaho aron katong nga tao nga nagdaot-daot nimo, usa po na dahil sila nga mobalik ra pud ana nimo. No? Maura ka na ang akong ika-advise diha nimo Carla. Ang ako lang gid unta sa mga tao nga mahilig mangmarites sa laing-laing lugar, dili lang pud unta inyo palabian para ang tao dili masakitan. No, ana lang. Kung imo nang kay kabarangay, ayaw na pud isang nyaw sa laing barangay. Kung dili ka ganahan sa usa ka tao, sa usa ka beautician, ug ayaw nagbalik, ug ayaw na pagbuhay og istorya, kay wala ra bat nakabalo maabot ang panahon, magkaunsa-unsa mo balik gid ka. Ana sa iya. Maura kadto mga kandusanan. Mga kandusanan, salamat sa inyong tanan. Ug huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel,
like a burn aninuhon. Thank you so much.